kahoy. Hindi kayo mahurot. Manggod. Kahoy guys, mana lang ni paluwa. Mabupitan sa pangas. Okay. Ay, sige ka. Sa? Ano ka diba? Ba, tanawa diha.
guys, manag bugha. Bughas kahoy. Guys, oh, binugha. Lugang sa bibi. Hari on. Maganda ka manoy. Makakatislog. Ha? Ganda, right? Oh, Sure ba? nag-andar. Di ba guys? Nag-andar na guys. Alay, natin gambling. Natuman, we. Look at that. Look at that. Look. Sa baby. Sa baby. Oh, di nga. Pero ka nakukuhaan. Yes. Guys, magsasaya ko guys. Oh, di haday. Dugay mo ka. SMR. Hmm? SMR. SMR guys.
Guys, nangitlog naman ang bibi, guys. Kabuk itlog, guys, bibi. May siya nangitlog, guys. Oh. Oh, ano nangitlog, oh. Ano siya, oh. Kana mo na nangitlog. Ano siya nangitlog, guys. Diba? Sunoy, oh. Ito kasunoy. Diba? Hinukta ni bagong namiso, guys, oh. Pito kabuk ya itlog. Oh, itlog piso. Guys. Diba? Just be able to kneel down properly. Otherwise, you'll never get to. Guys. Ngapo, gibad yun. Mahaw. Ni. Ayun na, uy. Kanon. Masaba man na eh. Nado. Sus ka lagi na lang baso na waron. Sige. Ha? Sige. Di man gani magsapa si nay. Oo. Yeah. Pululoy rabag na, oh. Yeah, nay singan ka kulit. Pululoy. Oh. Pagi pululoy. Pululoy ka no. Kasi ulo. Ay. Dali daw po na. Dubat yata. Na. Mo na mo nang ipangita. What is it? Well. Chicken well. Bago man lang tubig. Hindi ko ako nagabit. Ako hindi pa inom. Sige. Kang hinday ka. Tumangin. Yan na rin ka. Tilaw. Tilaw nga ako kay bangwit mo.
Sa Monday. Tug na! Ano mo nun? Nawa daw. Ang, di ba gitupukan? Bilisan mo na hanapin na natin yung nandiyan sa big. Wala ka sa primitive lang. Ay, bro. Hindi ka naman nag-asikaso kay Jimmy. Ganun. Bakit nilaglag din si Mami? Hindi mo naman bilisan naman din nag-asikaso. Ay, natin ko naman nag-asikaso kayo. Di ba ba yun? Ay, nabubuhay ka na ako eh. Nabubuhay ka. Wala tayo na. Tapos mo naman. O bakit sa'yo? Matagal mo naman maglaro dyan? Eh sakit si Shelly, di ba nagulat ako? Sabi ko kami nag-pray siya na daw. Mama ka na